sa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining Handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Jona. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, hindi ko kayang iwan ka. Basta makita ka, bakit di maawat ang pusong lagi ibigin ka? Alam kong mali itong aking pagsinta. Hindi ko kayang iwan ka, hindi ko kayang iwan ka. Pagkat dito sa puso ko'y talagang mahal kita. At kahit pa sabihin na puso'y napapaliw sa'yo, patuloy na iibig at magmamahal ako. Bakit kahit pa nag-iisa, sa'yo'y umaasa, di nagsasawa na maghintay, basta't makita ka. Bakit di maawat ang pusong lagi ibigin ka? Alam kong mali itong aking pagsinta. Hindi ko kayang iwan ka, hindi ko kayang iwan ka. Pagkat dito sa puso ko'y talagang mahal kita. At kahit pa sabihin na puso'y napapaliw sa'yo, patuloy na iibig at magmamahal ako. Hindi ko kayang iwan ka, pagkat dito sa puso ko'y talagang mahal kita. At kahit pa sabihin na puso'y napapaliw sa'yo, patuloy na iibig at magmamahal ako. RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano para siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Karkar City, Cebu. Ang ato matatampo nagdasagan nga Jona.
Nak, Jona, dawatan na lang lagi tong offer sa imong uyoan mo. Dili lagi ko, ma. Dili ko ganahan nga magtrabaho sa layo, uy. At least makasuway kaglain ba? Sige na, anugon kaayo. Dako ra ba to nga resort din sa Cebu? Ug mainalansad nang malayo ka kay aron makalimot ka na sa imong ex. Naanasag ka, anak, ma. Tinuod bitaw. Maong sige na. Dawata na to, anugon kaayo. Nindot ra basad ang maong resort. Sige, good. Huwag gid mo sayop si mama. Nindot ka din, Mura naman kung nagbakasyon ang trabaho pa. Bi, mag-video-video ko, Bi. Excuse me, miss. Pwede ba maka-free dive din Yes, sir. Pwede kaayo. Okay. Pwede sad nga di lang nimo itubang ng imong cellphone diri sa akong naong. Ay, hala, sorry, sir. Nag-video-video naman ko before ka ni Dool. Good, Okay, sorry okay. kaayo. Warin di ay. Ha? Warin ako nan. And you are... Jona. Nice to meet you, Jona. Nice to meet you too. Hoy! Pagpuyo, ha? Nadugod din taong gikilig bang ka? Ang gwapo man siya, Yads. Ay, Yads! Basang nalimot ka, ha? Nga, pag-upa kang gibuwagan si mong uyap. Pag-upa mong buwag. Ay, kita ang pagpanood ng mga lalaki na yun. Oh, lagi. Ayaw ka balakan ako. Kutob, ragi ko sa kilig-kilig, no? Ay, kagwapo gid niya, uy. Dili ko mapula nung tanaw siyang naong. Hi! Ay! Sir? Oh. Ay nalang itago na imong cellphone, Miss Jona. Nakakita na ko nga nagsigikag tanaw sa kong naong sa video. Ha? By the way, niya ako kay mo out na mayroong taud. Gusto ko mangayo sa imong number, if okay ra. Ha? Nga naman? Nako importanteng tuyo nimo. Unsa man? Pwede ba tikang mauyap, Jona? Sir. Wala mo kang mawa sa kuna-una. Sugad sa una pa lang kong pagkakita ni mo. Oh, kay ba ko nga dili-dali tuhuan ang akong gisulti kay bago pa kahit ang nagkaila. Pero unta, hatagan ako ni mo chance. Uwarin. Unsay desisyon ni mo? Ha? Ibong gisugot? Oh, suwayan lang good. Basin pa mo work, di ba? Ay, ang bote mo yan. Kadali, bigyan di mo saling. Uy, muna masakitan ka. Sige lang good, Yads. Yads, dili sad pwede nga, dili na lang kumusuway glain. Maghuwangdag ako, anak. Bahala ka. Basta kung masakitan na sa ka, imo na ng sao. Yads. Jona, okay ra nimo kung mag-iipon na lang ta? Ha? Sigurado ka? Sigurado ko. Kung pwede palang gani, magpakasal dahin ta, pero wa pa man tayo natigo mo Maong mag-live-in lang una ta, okay? Aw, kung mo imong gusto, sige.
Lain na siguro niya akong kisulob. Uy, hala. Hapit na akong late para sa akong meeting. Oh, asa man ka? Mo duty. Dili. Gusto na ko nga mundang na ka sa imong trabaho, Jona. Ha? Ngano pa undangon man kunin mo? Dili ko ganahan. Kibasa dunay mag-igat-igat nimo dito. Waren, dugay na kayo ko aning trabaho Wa intaw na sa kung una-una, uy. Og dili ko magbinuang... Dili lagi. Undang ha. Kay kung dili kay ka mundang, magbuwag ta. Waren. Unsa? Niundang ka sa imong trabaho? O, ma. O kung mao ka na, paulit na lang dire sa ato. Tabangin na lang ko sa akong mga baligya dire. Dili ko musugot. Pero Waren, nagkinahanglan si mama nako. Unya ako, Jona. Wa ko makinahanglan nimo. Biyaan lang ko nimo din ha? Pasagdan lang ko nimo. Sige. Ako na lang pasabton si mama. Di na makasabot si mama ni mo, oy. Abisag ako naman siguro sa iyang lugar. Mahiubos yun ko nga. Mas gipili na mo si Warren kaysa sa imong kaugalingong inahan yan. Yads. Ani ha? Prangkahan lang di ka ha? Muna'y nakapaipi mo, Jona. Muna abusaran ka sa mga lalaki. Kay di mo yung ipakita nga lang kay di mo sila. Namurag, wala kang gibilin para sa imong kaugalingon mo. Ay, unta, makarealize na ka, Jona. Yads. Kumanagi ko pang limpyo. Ay. Laaya aning nara ko permis payo eh. Unya si Warren permis ang wa diri kay trabaho. Hello, ma? Anak, si tiyo nilo nimo, wa na. Unsa? Unsa man, dili nimo ulion. Mauli ko, ma. Dili ko musugot ha. Ay, grabe naman sad, uy, Warren. Suot kayo na nakong uyuan, uy. Dili, pwede nga dili na ko siya ulion. Ano naman? Mabuhi pa din na siya, kunin mo na siya nga doon. Sobra naman sad ka? Oh, Gusto ni mo, tanan na lang ni mo gusto mo imatuman, ha? Mupauli ko sa amo sa musugot kag sa dili. Pahuway sa dayon, Tito. Salamat kay ni pauli jud kanak. Nagsigir ba nagpangita nimo at tiyo nimo? Maayo na lang nakakita kaniya sa katapusang hikayon. Pasaylo ako, ma. Way problema na. Nakasabot ko. Unya, unsa may plano nimo mabalik ka dito?
kahibaw ba? Kaysa tinuod lang. Naglibog sad ko kung malipayon pa ba ko dito. Murag tanan akong lihok pinugnan. Pero love na ko si Warren, ma. Pero sa pagkakaroon, ari lang una siguro ko. Ana, ikay bahala kung unsay desisyon nimo na. Naglami akong tuugda. Oh, asam dito akong cellphone. Oh, yala. Kadagan mo tawagi ka ni Warren. Naapa siya message. Nadisgrasya ko. Unta mo uli na ka. Ako siya nga tuon. Salamat nga niya ka, niuli ka. Nasakit sa tuhod. Nisuol na sa di ay? Oo, nagsigig ngul-ngul. Kadiyot, kaya itong haplasan. Uy, kanindot ko dara. Muro man ugbugnaw nga init sa pamati. Oo. Mao ni siya mayong gamiton kung naa kay mga sakit-sakit sa tuhod, sa likod, hasta sa imong bukton. Ha? Saan ng produkto ha? Omega painkiller. Mao gini akong kaabag matag aray. Jona, salamat ha. Salamat sa unsa. Kaya ba ako nga dili na ka gusto mo balik din eh. Pero niya, ibalik yapon ko nimo. Ug na-realize na ko kung unsa ko kasurti nimo. Sorry kay kung natuok ti ka. Ug ako mo'y magbuot sa tanan. Diha na ko makarealize nga wa na ka sa akong pagpauli. Nga dili na ko makakita nimo. Abi nimo nagmahay gyud ko. Nagmahay ko. Ug mahal kay ti ka, Jona. Promise, mag-usab gyud ko. Ambot lang, Warren. Wa ko kay baw kung angay pa ba kung mutuon nimo. Pero sa tinuod lang, dili sa gid ako kayang mawa ka na ako. Siguro, friends lang una ta. Og ipakita na ako nga nag-usab na kit ka. Oh, Jona. Ako ipamatuod nimo. Di lang ka mawaan ako. Bakit di mapaniwala na ika'y napapago? Bakit ba laging natatakot na magtanong sa'yo? Kahit pa alam Nihigayon na, murag nag-away akong utok o kasing-kasing. Kung angay ba nako siyang tuhuan o dili. Kaya mura naman kukog na hadlok nga, musugal o balik. Dinin na lang kutob og dagang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Mga mga higalan, kaagi ni Jona, nga taga Karkar City, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga regalahan, hindi ko kayang iwan ka. Hindi ko kayang iwan ka, hindi ko kayang iwan ka, pagkat dito
Karong kaagi gibuhatan o duha sa radyo ni Carol Marie Kain o gabos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga higala mga suginti paminaw, kinasingkasing ko gidapit sa papara sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang nining tulamanon, Handumanan sa Awit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, tagang salamat sa inyong pagpaminaw. Alam kong mali